Sige nga raw, di ta nga pailaan, takatungtong kasuna. Nako, nasak. Dapat maunak suka. Pinakasaksak to nga inasa ka tibulungan. Nako, delikado. Ala, Manong! Agdulan ka pala. At dadala na bunong ni Manang. Agdulan ka. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Walisak mama, baka ang tatak man. Sina't maturugid jay. Ni ala, nasarpat kami sa tikag tatakawin. Kasi sa mata, malumaliwang ka man. Kasi sa baba. Kasi sa baba. Aray ko! Aray! Aray ko! Istulan! Aray ko! Aray ko! Hindi na mungubing. Apay kami na maron ng uukis sa babog. Ay! Sika gaya Manong! Sorry! Sorry! Ano gamin ko kwamit ta? Uukis sa bamgid din. Suri-suray. May talong kami na ti patilog ko. Nganinay bungin uukis sa bam. Apay gamin ita ka naturog. Ka naglawan jib ni. Unig ti balay. Kaparpahon kami nga rin nakawid di bakain. Saka, dyan nagkatukan may istorbo kayo pa pinagturog. Apay tamabain ka kay balay mo atoy. Ay na, may amon. Nalpasaw, naiturog ko to yun. Di manang mau, nakakoy na. Ala ka, di kalman na kapay ur-urayen. Ano, makaungot kayo ni manang mau? Hanso na makaungat Manong. Mamimiss na ka nga raw din. Talaga dahil, hindi makaungot na. Ala, may pumayahat kayo. Kaya makaungot na kanya, sumadandanagan ang agawin. Wen, madi. Nangan ka nga raw din? Kasi sa bang Andres ha. Kawan sa magbalak na agawid ajay. Tapos inyong awang dapay tading ko. Uli dapay nga talaga di inaramid na idikin nga na. Nakasagpo ka lang takitan ta. Tanta tilain mo. Madipay nga daday, mabisinak lao na yan. May saldawa ang madinangalan. Ano silang ta? Gumatang ni Manang Tikwa Manong, pata. Baka tatadtaran na tatan. Oh, pata. Oh, pagi mo saan. Ano luto na daday? Baka sinabawan siguro Manong. Hindi nga tulungan ni manang mo dyan Nagtadtaday, tamalutong, makiigo bakti sa bawan. Sige nga red Manong ta, tulungak ni Manang Idyayan. Taka na. Puuna yung nagimas nga biyagay. Kasabsam mo pailaan. Pata nga dago sa'yo. Taman ni kahit ikaw. Ano makaut kayo, di magayam. Balik mo siguro ato yun. Taso mag. Kitanta man tilain mo. Pay. Sama. Sama. Oh, kisti sama. Kasi karamit yung makasangkot kalakong. Ni ala, madimit na pata di tadtad din ni Manong. Naku, delikado ni Manong to. Oh, kisti sama mo Andres. Kasi taramit at tikodil mo. Taramit na dinakdakan. Manang,
Apay di ko na pata ti tatadtadam. Madamdama. Apay ya, mabising ka manan. Nakasapsapang pailaang. Madi na siyak ti mabisin manang. Ni Manong, mabisinan. Apay, ano to ni Manong man? Wun manang, kaslaso na ay dyan indayon. Sasaya aton ta isasom. Baka kayo mga ata dilam ti tagtadak. Ano to ni Manong man? Wun manang, dyan indayon. Kunak no, madi ka makaungat kanya na. Kataanak mga makungot kanya na. Aran dyan palang uso na tatay dayon. Sige nga Rod, di ta nga pailang, takatungtong kisuna. Nako, nasak. Dapat maunak sunak. Pinakasaksak to nga inasa ka ti bunungan. Nako, delikado. Ala, Manong, agdulan ka pala. Adadala na bunong ni Manang. Agdulan ka. At sa dagaling ka ni Dayon, Dayon. Ano ba? Bilis mo magdulan ka. Umay ka. Bilis na tayo. Ala, dagtan ni Manong. Darasong. Ala, dagtan. Kita ka rin. Hoy, ni Manong mo? Aran di ka lang tatay kusina. Apay nga darat kan. Ay na ni Manong mo. Kurang marati lang suna tatay indayon. Luklok kun nagsamatan. Ay mga tagtarag tadilam. Ko, pinanawak so na tatay ito'y Manang. Napanak ito'y ko, awang matan. Kitna pa naman nga rudan. Kasangsangpat na lang, umanis pa nan. Ko siguro Manang. Apa mo man kiti-kitang jilikod, tabaka dara jay. O sige nga rod Manang. Darsa ma. Kasi sa bana nga tao. Kung awid na lang, malis man. Manong! Madi ka palang bumababata nga ito timangga ha. Darata palang sunan Ana, awan dita? Kasla sunay dyan taltalon Manang. Makataya Manang, apat ang kitaan. Sa makatalo ta ni Manong, sa makababadi sirok manggad. Ay nga to gayam. Kasla sunay din ni Manang. Ayun na. Adin eh. Sigurado ka, Surajay? Diyan ka mo Manang, ngayon baka sunajay. Tapan takitan! Manong, bumabakan.